kang Maria, ang pagday kantahon ka, uban sa kang Gabriel, Ave Maria ka, ilahan sa manunubos, puno ka sa grasya, kami dinhi Nagahapa kami sa imong mga tiil ug nagahalad sa bulak sa espirituhano niining adlaw. Aron amo itanong sa imong Dios ng grasya, aron moturok, mabuhi ug motubo sa among kalag ang imong langit mong kaluoy, ug imuhanong gugma ug mamunga sa maayong mga buhat. Ang batan-ong dalaga sa Nazaret, tanan naglihi kami aron pagdawat sa Ginoo. Maria ang sinayuran ni Jose, tanan imuha kami nagkaman